Nasakmitan og dul-an sa 100,000 pesos nga balor sa illegal nga drogas sa duha ka managlahing anti-drug operation sa Talisay City ug Toledo City, diin tulo ka mga lalaki ang nasikop. Usa na kining 19 anyos nga lalaki kinsa nasikop sa operatiba sa Talisay City Police sa Barangay Tabunok. Nasikop si alias Miko kinsa giila nga high value individual. Nasakmitan siya og 36,000 pesos nga balor sa gidiling drogas. Samtang nadakpan sa Drug Enforcement Unit sa Toledo City Police kining 47 anyos nga mamaligya ay og tubig nga si Saldi, taga Barangay Ibo, Toledo City. Giila siya nga street level individual. Nasakmitan usab og mobalor sa kapin 28,000 pesos. Nasikop usab sa Toledo City Police kining usa ka technician nga si RG, 42 anyos, taga Barangay Luray 2 sa maong syudad. Mubalor sa dul-an 30,000 pesos ang nasakmit gikan kaniya. Ang tulo ka mga dinakpan napasakaan na sa tukmang kaso.